Walay paldo o walay charter day bonus ang mga empleyado sa gobyerno sa Cebu City Hall karong tuiga tungod sa kakuwang sa pondo. Kini ang gibutyag ni Cebu City Mayor Nestor Archibal atol sa presscon kagahapon adlaw. Matud ni Archibal nga miabot sa 91 milyones ka pesos ang deficit sa syudad alang sa tuig 2025. Maong lisod maghatag og dugang nga benepisyo kung walay igo nga savings. Gipasidano sab niya nga kung ipugos ang paghatag og bonus, posible kini nga ma-flag sa Commission on Audit o mahimong mo resulta sa Notice of Suspension o Disallowance nga magpasabot nga ibalik na gihapon ang kwarta. Samtang wa pay pinal nga desisyon, gikonsiderar sa mayor ang paghatag og hangtod na po kadlaw nga leave credits isip alternatibo sa monetary bonus alang sa Charter Day sa Pebrero 24. In the heart of changing lives, kini si Brigada Joel Gonzalez Asido sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.